Buhay-buhay daw. Utang nimo. Boss, kalma lang. May storyahan na. Tarungan ang inistoryahan nimo ha. Nangatik ra ba ka? Wa ba tay kalubinan? Kakabaluan ng diskarte tay. Utok ba? Utok. Ala, impas. Isa naman day kabulan, no? Klaro. Maningil na jud tong tawhana to. Wala arabi ako'y kwarta. Unsaon ako ni Ron? Wala ba may kalubihan? Tinuod. Unsaon man ako niya? Para makalusot ko. Huy, naunsa ka? Unsa ka gyaw-yaw diha? Ay, te! Oh, ngano man ka? Nalagi ko problema, te. Problema na pud unsa naman pugod na? Ikaw, dul dere para mag-istorya tagtarong. Oh, unsa man ang problema nimo? Inyani mong good ni te. Kol, pautang ako be. Ugas lang ay. Apili na lang po sudan. Kay kabalak ka, Kol. Kay nagkupras na mi. Dako di kag kalubihan di ay. Dili man sa pagkinambog, Kol. Risira good kay Terlia. Ha? So nangutang ka? Mao dito mong diskarte ha? Pag-diskarte gani ko tinaw para dili ka mapas mo. Uy, dili ganito mapas mo. Pero unsa man atong ibayad ato? Te, ako may nagtirada atong ningagi tinaw. Ikaw na po mo tirada karon. So pasabot nimo, ako'y musulbad na imong problema. Alangan, kita may nagtaon na to, te. Kalagot nimong bataa ka, unya unsa na maibayad na og manhi turon. Diskarte ya gani no. Bugo ka. Karang bakba nimong bataa ka, pilpilon ko na ron. Be, na problema ko, te ba? Tuliran ba ako ito kung dili ko mo bayad? Ipakapon na, tuga-tuga man day kag utang, wa man day ka ikabayad. Ayo. Ayo. Hala, te, mao na turon. Na unsaon naman nato ani ron? Te, diskarte na. Mubalik ko ha, bantay ka lang. Go ate, go ate, go ate. Ay, boss. Unsa ituyo, boss? Ay naaman day tao di ay. Diri tong balay ni Erikoy nga daghang kalubihan. Ay, boss, irikoy ra pero walay kalubinan. Ingon man gud to sa dam nga daghan daw mong kalubihan ba nagkupras mo. Unsa man nahalin na inyong kupras? Kay maningil ako. Ha? Unsay kupras? Kay kabalak ka, Kol. Kay nagkupras na mi. Dili man sa pagkinambog, Kol. Risira good kay Terlia. Ay, irikoy! Na, boss, pasensyahin nagyug maayo ako ang manghud, boss, ba kay ang lubi nga iyang giingon, boss, ba kay bag-o pag ito gitanom dito, ah. Unya dam, unsaon man nato ni? Asa man imong manghudbi ka akong istoryahon? Bossing! Kumusta ang buhay-buhay? Da, buhay-buhay daw. Utang nimo. Boss, kalma lang. May storyahan na. Tarungan ang inistoryahan nimo ha. Nangatik ra ba ka? Wa ba tay kalubinan? Kakabaluan ng diskarte tay. Utok ba? Utok. Ba nimo ha? Kanang boss. Unsaon man nato ni Rondam? Dako kay nagutang yung manghod, isa ka kilong bugas, isa ka kilong nukos. Gipakapingan pagatas kay para daw energy. Kabalo man kang bata, anong imo man gipautang? Kanate! Sukol! Ilom diha, budiskarte na lang to. Uy. Ngano masukuman ka dam? Og tarong pa kag utok, kabalo man kang bata ni, nganong imo man gihatagan, nganong imo man gipautang. Alangan dam. Kinsa may dili mo pautang nga dako man daw mo kalubihan. Unya, ang among lubi bag-o pa man to gitanom. So maghulat ba ka og kanus ato mamunga? Kaysa kupras maka nakabase. Hahaudang ate, uy! Dagway nimo, naulaw na ko na imong gibuhat ha. Unya dam. Wala gyud kay kwarta diha dam bisag 50 lang gud. Wa man gani tay kwarta. May palaging piso kay nay tao, pero ang tao wa gyud. Na dam. Taro nga gyud ang inistoryahan nimo dam ha. Timan ini di na mo kautro sa ako ah. Hauda ni mo mutirada